Hello guys, good evening. Padaw na ko duty, panggabi akong work ron. Paglinya pa mi diri sa kuan para sa guard house, sa guard. Let me today. Ay nga dili taas ang linya. Si oras X sayo pa. 48 pa. Maglinya pa ko para sa sulod sa company. Ganyan nyo guys. Gina-check amo ang kuan. Taba may hilan at or wala. Okay. Naglag. Hello. Dadang sa feeder mo niyang trabuan. Ate, mag-hi sa kuwan. Kitsa man oy. Mag-hi ba, mag-hi? Kitsa man oy. Mag-vlog ko ba, mag-vlog ko. Mag-hi. Vlog pa eh. Among na leader o pa kayo mong na leader? Ako inahan. Nara siya eh. Sila naka-kuha siya ng sila 4,000 hours. naka-share. Ana siya eh. Ada vlog mo. Ako inahan na mo guys. Eh, baba kayo inahan. Baba kayo inahan. Tingnan nyo. Barin ako sa locker. Kay panggabi kong duty karon. Ako mga kauban guys. O, tingnan nyo. Mga kauban. Hi. Mga kauban. Ako sa locker karon. Ano kong duty, alas city. Ano ako sa locker, magpuan ko. Hello. Pag-ihaysa, pag-ihaysa. Wapag yung gobang guys, no? O, tinan nyo. Tagalog din na, Tagalog. Tagalog pa yan, limuot. Tugnom ni limuot. Kalimutan ko eh. Limuot. Oo. Dan ako sa locker. O, di akong locker, danawa. Tingnan nyo guys, akong locker. Aso na ni kay Kuan. Hernit. Tools. Kanin tools mo, ni gamit mo. Pumanahi mi. Nadri ang kating bread. Iubo man ko eh. Guys, wala. Akong upo, wala ko sinuwagtang ay. Pakitambalan niyo eh. Isa, magpasak kuan. Pagtaod akong internet na. Kaya magsuot ko sa production. Dili mi kasulod sa production kung dili mag-hernet. Kaya mo kay kuan daw, kaon sa makina. Hello dong. Pag-hi daw, pag-hi daw, pag-hi daw. Camera. guys. Akong kauban guys. Nga lalaki. Hello guys. Dako kisig incentive, 4,000. Dako kigbila si Mariana, uma. Nare tawag ma. Manari ka? Guys, ako kauban guys, mahili kisig pari ay. Sirti-sirti na ba na makadaog? Baba? Ano yung mong locker? Ako mga kauban guys, oh. Kauban. Akong kauban guys, nga buntis guys, na na-duty ka po siya bisag gabi eh. Anong work? Lagi ba? Kahit kamera sa... No, nga pong kauban. Okay. Akong kauban, akong ati-ati. Hello. Tayo na ha, mas bago ko 5 minutes. Huh? Dili tag-videoan ni ron. Ang kauban guys, si Jima. Nalit siya, nalit. Apit ang may kuha ni ron na. Gwapa kayo, red lips kayo. Ang vlogger dili gwapa, batik na. Ha? Ako sa kapan isa. Ako rin best friend na ba? Tanaw. Papakasyaw. Smell. Mana daw nag-history mo, nag-stories. Guys, akong gandado. Pakawali akong gandado para sa kong locker.
yun yung lakan kay bawag tang gamit ani. Napay sod ani para ba checking nga 1 million. Charot. Joke only. Sa oras zero no. Sa oras Jim. 52 na to dito na. Ah, 52 na. Ako baban guys sa lalaki one reliever ni siya. May kinimanahe. Patay. Kinakusgan sa feeder. Tingnan nyo, wapo Patay. kayo. Hindi yan totoo. Oh. Sige, bye guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Please like and share, comments. Sige, bye-bye.